baligwan ko. Hi guys, that's me, Flora Mibula na. Sumbong ko po nimo. Pahira na. Undag mo ingo kag ganong gipahila ko nila. Hilak man sa kuwan kalipay. Yeah guys. Ilang kong gipahilak baligwan ko. Hi guys, that's me, Flora Mibula na. Sumbong ko po nimo. Naman naman lagi. Kuwan tani mo punasi kay mo. Pahira na. Sapon mo na wi. Undag mo ingo kag ganong gipahila ko nila. Nagdrama gihapon mi no. Oy dali mga una ta. Napalagi sudan. Salin ni mo. Ay, Diyos ko. Ayan. Wala ni nagdaghanda kay. Zero base si Magala. Wala may kahanda. Hi Ma'am Ruby. Hi, for the first Sana time all di kami puti. nagsilila kasi marami mula na Mura sa, mo tananig sa picture ay sa diha. Ala. Itoy. Wadam ha guys. Akong gikauban si Flora Mibuhula na guys. Ay, di po si Dwight. Hi guys. Kita nay. Fast. Guys, sa mo gali. Bibuta ta kay ra naghanap. Siya na all. Diyan magtaka ingo ko. Dusa. Ay, pare ako na Hemos. Butsok TV. Butsok TV. Ay, bracelet. Ay, Butsok TV. Jog, ano man ma'am, bola na. Lingkod lagi ko. Sige na, lingkod. Gikilig ko guys. Ako'y gikilig. Okay, ini ron. Ano na lang, surprise ka ganina. Sa nagkatagan eh. Taga Tres Amigos. Ning boto. Naigi pa boto. Humana. Humana. Robe, Provinciana, hi gaw, hi po. Balay, amo aning balay. Sir Butsok, agnan sa mong iro kay Butsok. Si Sir Butcho. Ay, napaog na po. Kamu day. Humana me. Pila na mo ida 19 na. 16. Ano 19 na ko? 16 pa ko. Aw. 16. Oo. Kamu ka mura dai sa mga pagmangkon. Pagmangkon pa na usaba. Oh. Ngata rin jo guys. Ang ibutang ning kuan, ang ibutang ning Butang na silipon kay pabuhian na may impas na inunawan kay paglang. Da. Dijin mabalik kita, bisa saya. Gensa man na niyo. Ah. Patro, pareha patro man. Malapit naman ka. di Are na you joking? di na joke. Na naman sa ebidensya 44. Usaba ta 4 mga. A few moments later. Guys, matapad ni Larry ang patakod ko. Agoy nagpaasa na pod Ginoo ko yo. Igo ra gipadupad si Sir Butsok. Sir Butsok, daero na namo na Butsok puningan. Amo nang gipasangay nimo Butsok TV. Kakyot ni Butsok. Adong gabi sa imong mother og father. Yes. Ya balik dia. Shout out Dwight. Pabanak ko pohon og mag-trail ka. Ako na Sir Butsok. Wow. Weh beli mana? Basta musta kayak kunita. Diyan si Butsok. Nawala na. Silingan simbahan. Singan ka nang gari bitaw na. Yes. Wow, panalin og colors. Oh. Bakate waiting sa yellow, red o gold. Oh yes, salamat sa mga yellow, red o gold. Oh yes. O ilan na? MLSO Flora May og Dwight. Muan mi dali na Sinastan sa lubok siya. Bakal kay lubok yung asawa. 19 years old. Ay, no, 16 kay 16 abuse me. Abuse me. Dara baka
kanon pero may pagkanon. Hi, Sangay Florame. Hello. Si Florame igagamaw. Hello ka no. Shout out Florame og Dwight, sana all. Paghinungitay ko na mo. Di magdilibig kay. Kontra sa melon, kontra. Ngit gagamay ra. Panghinungit sa kono, pang birthday ba? Kaon daghanday aron motambok si Dudong Dwight. Na. Invite na kayo para si Dodong mo tambok. Pero lubuha. Hindi pa ibutan. Ito eh. Wow. Hindi. Gamay pa mo. Pero Basta libok singer. wala palagi. Lamay mo kung ibutan kay di maglaglaag nun. Di man ano naman ni sa sud sa bahay. Maybe. Basta rin po yung ano? Base, mura. Kiss daw be. Kaya tikisan si gusto. Kiss daw. Basta rin anak ni Hanibi? Hanibi, wala kalimut yung mga Hanibi. Hindi ito bisa tawag hindi. Kita naman dahil sa restaurant. Ato makita sa restaurant kanunay manguhit. Ako na, nandito na sa ganito. Pagkato ni Jan, ako sa ni Jan. Jan. Ija bitong gingnan. Hala-hala ang giro plat og kuan. Jan pa kasi magsimana yung pagmulak siya ni. Ingat bitaw ko di man guna boros kay kuan man guna kanang dako tijan. Dako tambok, dako yung tawag si Jan. Ja. Ako kay buros ka doon. Isa ra yan ah. Takla please. Takla raday Florame. Kiss daw mo. Be, request me in Japan. So, Bawal pa. Hindi po nag-first legal kiss. Ang first legal kiss. Pohon. Ako may kuhan. Ako ring bearer. Kuhan pa. Kanang awal ni ring bearer. Lagi. Ako ring bearer. Sa ngayong pare, flower girl. Ah, naman para flower girl. Si kuhan. Si Aliana. Oo, magluhod ka. Kaya mo pataton. John, makahilak John Kos kanta ni Giovanni Kantahan Vlog. Mao ba? Gawkin sa uban ni Florame diha si Dwight. Ang uban, of course, none other than Dwight. Yes. Yeah. Wow, sana all driver. Wow. Mutanaw jud ko kuan karon na ni human na tog live. Mutanaw ko sa kanan ay unsay nganda nang Ano may atong nagkanta? bawa ko na kuan uka. Wa pala ko kakita. Kita sa kuan. Ay nangawag among signal ganina. Hindi mo giro barang mo sa. Limot lang ginaho. Wag kasi nang giniwang ganay ba? Sukodaan oy aron mailhan og Cebu ba or dili? Gadget. Gadget! Mambola na. Gadget. King. O mapujog mong tulunan niya. Hindi ka di pagkaila. Hindi Aron batsak. Siwot man mong tulo. Batsak. Di si Botchok TV. Lisod magsukod bola na. Lisod ko na magsukod. Ano kuan? Tepmisyor. Tepmisyor. Nakasandro. Lami unta og live pa ka Kuya John mo tan-aw aron kita mo sa imo reaction. Maulagi unsa on man nagpaasa jud ganina ang signal pasilan Ginoo ko. Ibigay. Mauna sagad sa ato ighuman. Ag naghuman sakal mangita lain Manguhit Cebu. ang na sa nibi, mga yun nagpagkaon guys. Green joke. Host pwede nimo tan-awon karon. Mawa man kos kuan. Mawa kos live. Kay kanang naay kanira may hong kuan. Mao na before sak kasal, sukod jud daan. Yes. Karon na Sir Botchok,
Dagi mong sangay, Sir Botchok na. Ang cute ah. Botchok! Botchok, Botchok! Butchok TV. Botchok TV! Phone ra gamit. Oh, phone ra akong gamit. Kaya kanang na ay, unsay nga anda nang mawa, magtiurok-tiurok ug magamit ko sa akong laptop. Kanang no, ito. Okay ras amo. Yes. Da kabalo ko kay imo man ko gipahilak sa ako birthday. Ako ko gipahilak si Ma'am Janet Scarping das ang adlaw. Dito nga. Ako man gi-upload dan og video. Ngayon, ang bausan mo. Dito yung bausan. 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 Flex, Kuya John. Oh yes. Suko na maka. Lakaw. Di ka butchok. Naog na Naog. ko. Ay mo man panggiipit. Itok noon. Kalami ba anak gaw? Oh yes. Regard ko Florame og Dwight gaw. Yes. Bawon. Si Pamilyang Lagan Channel. Ayay, lami ako nagbody si Dwight, Dai Florame, lucky kaayo ka. Lucky kaayo si Dwight. Lami kaayo body. Ang sa ma'am bola na, lami bataklaan. Victor Ayag, shout out, Idol Florame Bohalana ug Idol Dwight. Engon si Victor Ayag. Oh yes. Tagakoan. Katipunan. Parente ko na meg Ayag, Victor Ayag. So parentes ta, parentes. Engon si Papa ning parente ra ba na natong Ayag John. Ha? Egon sa kuno kang Junior Ayag. Sir Big Ags TV. Lami kayo taklaan. Os, padikit ko nila Florame og Dwight after had Jovlar TV. Oh yes. Oh yes, oh yes. Ang pansit gaw, tuas lamisag pansit. Macho. Macho ko nakakahan. Dwight. Nga ang pipiliin, panalo ka na mati, pwede mo pa kong alipin. Ikaw naman ang laging nasa panaginip ko, ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sa sito. She makes me slip, it gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, ikaw lamang, don't stay